kwarta. Naglangi na po ng animal, oh. Imong mama pangit. Wala, mami. Pangit to ka, mami. Hoy, Banjeng. Uyo na baba ni mo ay nawayon kay ka. Bata pa ka ka. Asan yung madyo? Bakit? Kumusta naman mo? Oo, amo yaka na buka. Paghilom ragod, mura kag iring ra ba? Bakit nangyayulaan ka? Unsa ba pong gadulaan? Atong babrom baka itong ala. Wa koy kwarta. Naglangi na po ng animal, oh. Lab, naunsa man na itong anak, Lab? Ikaw ba, imo na nagpasagdaan na itong anak ba? Nagligid-ligid na diya. Da, mapapalit sa kong dulaan. Unya, imo di palitan. So may kwarta na ko. Mangibal ka, bolboy? Nado na imo pagkapilosopa ba? Maka-stress. Dali Unsa di nga dulaan imong gusto, nak? Atong babrom gabi! Tanawar ko na yung mga anak ko. Badlungar ko na, be. Halina, pipi, halina, try. Mamalitag brum-brum nimo. Tanawar ko na. Kinilaan pa ko. Ay, pangit! Imong mama pangit. Wala, mami. Pangit to ka, mami. Hoy, Banjeng. Uyo na baba ni mo ay nawayon kay ka. Bata pa ka ka. Aw. Imong papa tumboy. Hoy, dong. Kita ka, ne? Kuha man eh. Mami, gusto ko ito, mami! Ang kuya, ragod dili na imo ha. Pagpuyo, ragod, nak. Ano gini mong anak laba? Badlungon kayo, makisirag beauty. Hoy, episode. Sa episode, nagpatuloy man ko nga. Nga, gusto ka niya. Oh, gusto ko na. Pagpalit. De. Mami! Palaban og mami. Oy, mga anak ko. Uy, bibi, makasala ka na. Mamunal mong ka. Ako sabi ako ka na. Mami, imunalan ko atong pisot. Hoy, tiya, nabuhi pa na ka. Basi ko ni mga igurom ko na stroke. Hindi, kumusta naman ka, tiya? Okay lang. Pakyot gyapon no, biskang na-stroke na. Alam na mga gwapa. Ay, stroke na, Lab, o nakasuyop. Ay, hiwi-hiwi, mananging baba na. Ay nga na mo ko na ma-stroke ba? Asan yung madyo? Bakit? Ay, tiya, narami aton sa unahan. Kumusta naman mo? Tiya! Wa na, lupog.